kanang pabuto ba? Muna akong dragon fruits guys ah. Mamukad di siya magabi guys. Pag picture sad pa kaya kay Mandy. Actually do. Muni buwak sa akong dragon fruits guys oh. Pa dito. Nice din. Magabi ini siya mamukad. Okay kayo. Padre ah. Kitams muna. Oh, kitams muna. Okay. Wala gyud siya kuando pana. Ang sobrang ganda. Nya kana akong iro ganda pod. Muni lawas guys kani. Tudlo. Kana iba sa ilsik. Pakita man ako niya. Ako ipakita niya kay ingon man siyang tanaw siya. Suya do. Akong iro nga bayot to. Guys. Muni siya mahimong bunga katong gikaon ko ganina guys. Pero gwapo nimo kaya itlog. Kanang usa ka nindot ito upan ta ang skill. Okay na guys. Okay na. Dito sa osa na kong punuan. Dito ayo ato ta guys. Kuyugi ko kanay abak. Gabiin na ra ba? Di ara grabe sobrang ganda guys oh. Jang. Muni guys, oh. Yawa guys. Gabiin na guys na may mumo ni guys. Luyo ni sa akong kuan na Luis kong balay. Luis payag nako. Mo ni guys akong mga mo ni kong tanom ni guys oh. Ha. Tama guys. Mo ni mga buwak guys. Pag na laos siya guys, mo na siya. Ingin ana na siya. Ana. Kana siya ana, yan na siya. Pag nahimo na siyang bunga, yan. Okay. Magabi ini siya guys, magbuka na magabi mag-ana ni siya. Mo siya kanang kilimad-on aning tanoma. Nga di man siya mo buka kun adlawan. Uli